Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini na usab ang inyong higala, kabisaya Nonoy B, amo paambit kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Salmo kapitulo 4 bersikulo 8 nga nagkanayon. Ako mo pahimutang kanako sa paghigda diha sa kalinaw, ug matulog kay ikaw, Ginoo, naghimo kanako nga mopuyo lamang diha sa kasiguruan. Ang pulong nga kasiguruan nagpaila sa usa ka pulong pinag sa termino nga pagsalig. Nagpamatuod si David sa usa ka hingpit nga pagsalig sa Dios taliwala sa iyang mga krisis nga giatubang. Dili kita makasalig sa katilingban, apan makasalig kita sa Dios nga magbantay kanato og magpalingkawas kanato. Kung kita muhigda sa pagkatulog, magampo kita nga bantayan kita sa Dios. Ingon nga magbantay sa usa ka magbalantay sa iyang mga karnero. Nahibaluan nato nga kita iyang mga karnero adunay usa ka kalinaw nga naglabaw pa sa pagsabot. Gani ang Pilipos kapitulo 4 bersikulo 7 nagkanayon. Ug ang kalinaw sa Dios nga nagalabaw sa tanan nga pagpanabot, mobantay sa inyong mga kasing-kasing ug mga una-una pinagi ni Kristo Hesus. Gani mabasa po nato sa Roma kapitulo 15 bersikulo 33 nga nagkanayon. Karon ang Dios sa kalinaw mag-uban kaninyong tanan. Amen. Salamat og maayong adlaw.